Patay ang magtiayon, lakip ang ilang 4 anyos nga anak ug usa ang samdan. Human nabanggaan ang ilang gisakyang motorsiklo sa usa ka pick-up truck sa Kabanglasan, Bukidnon. Ani ang report. Nagdilaab nga motorsiklo, nalumping nga pick-up truck ug nagkalat nga mga lawas sa tawo. Ingon ani ang sitwasyon sa Prok 13 Bangkal, Barangay Kapinunan, Kabanglasan, Bukidnon pasado alas 8 sa buntag. Adlawng Sabado, human nga nagbangga ang motor ug pick-up truck sa lugar. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, padulong matud pa sa direksyon sa Barangay Aglayan sa Malaybalay City ang motorsiklo. Sakay ang upat ka mga biktima. Samtang ang pick-up truck nga ana sa Picas Lane kung asa pagkurbada niini ang mikawat sa lane sa motor, rason sa panagbangga. Dead on the spot ang tulo sa upat sa mga sakay sa motor. Giila ang mga namatay, ang rider nga si Nathaniel Monteliano, asawa niini nga si Verlinda Monteliano ug ilang 4 anyos nga anak nga si Lexin Monteliano. Samdan og ana sa kritikal nga kahimtang ang pag-umangkon sa mga biktima nga si John Paul Agsula, 12 anyos, kinsa nalagputpod tungod sa impact. Considering kana apil kana sa investigation ginihimo sa ato ang kapulisan, considering nga buntag pa kini nga sayo, and ato ang pagalantawon kung nganong naka-encroach kini siya sa linya sa katong gidaganan sa maong motorsiklo. Daling gidala sa Kabanglasan Municipal Health Office ang 12 anyos nga biktima aron matambalan, samtang ang tulo ka mga namatay wala na matabang tungod sa grabing head injury nga nahiaguman. Daling mitahan sab ang driver sa pickup truck nga giilang si Charlo Camaso, 40 anyos, nga residente sa Linabo, Malaybalay City. So far as to our coordination sa Kabanglasan, wala pa kitay nadawat kung kini nga insidente will not be settled no sa ilahang both parties, then probably ang ato ang kapulisan sa Kabanglasan will file a case of reckless imprudence resulting in multiple homicide and a serious physical injury. Pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorista nga kanunay gayud mag-amping sa pagmaneho og siguruhon nga makasuot og mga protective gears, labi na kung motorsiklo ang gamit sa transportasyon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.